Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eskorsista. Dool na lang kay ko sa pultahan. Hinday nga malakang muragway mahitabo. Ni anak ko, ako ding sikaran aniya. Pula ka! Franco, ikaw? Yes. Kayo, Padre. Kung niyan ko aron katiwasan sa imong nahiaguman. Day, Shirel? Ano ba nahibilin nga yawi din hi? Yes, my dear. Oh, ah! Oh, your order. Objection overruled. Gusto ba ko, attorney? Ang iyang mga mata. Siga kayo. Daw sama siya sa usa ka demonyo. Kuri ka dyan, attorney Perlita Dominguez. Nganong nakailagan ako, ha? Way butang. Nawan ako masayri. O gusto kasi magkataha. O sa ako katimonyo. Sancti Michael Arcangeli, Dependinus in proilio, contra nicetiam et insidias diaboli, isto presidium imperet eligius, supplicis de precamor, toque princeps militia celestis, satanam alisque, spiritus malignus, kiad perditionem animarum perbagantor in mundo, divina virtute in infernum detrode. Amen. Joke. Oh. Gusto ka ba, Father Amaro, nga kung ilitok ang English translation sa imong gipanulti? Busa paminaw pag-ayo, Padre Amaro. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly host, by the power of God, thrust into hell Satan and all evil spirits who wander through the world for the ruins of souls. Amen. My God. Gamanan magka ang pag-ampo nga nung waman ko madukyaber. Padre Amaro. Kanatungod ka ikaw, kuwang sa pagtuo. Stop pretending. Oh, yes. I'm a pretender. Tabangin down me, please. Okay, ikaw, Cheryl. Di ba bahay na ang imong itawag ang father? Uy, friendship is the beginning of love. Hmm? Friendship is the beginning of love. Ako ipakita niya kinilang ko sa piyo. Ani, bahawa demonyo! Sa doong nga kining class! Oh. Sorry, Your Honor. I am a Catholic. Gipakitaan pa ko niya ng imong cross aron sige doon ay posible nga ako mo karatil og dagan tungod niya na. Oh, no. Ay mo pa isog-isog? Kay if I know, nagsilos ka ni Cheryl. Unsay? No! Dali ka na tinuod! Oh, unsay dili. Tinood ka na, attorney. Tinood ka na. O garon masabtan mo ang tanan o kining pari nga usa ka naive nga exorcist. Hatagan ko kamo og basic course on demonology. Avi Satani!
Gusto ka, attorney? Very correct, very correct. O garon mamahimo mong captive audience. Kini ang akong himuon kang padre. Amaro. Ayaw! Ayaw siya masakit! Ayaw! Uy, concern siya. Concern talaga. Well. Paminawa kining akong associate, attorney. O ingon man kanimo padre Amaro. Ang uluhan ini, konsilyo sa impyerno. Paminaw mo pag-ayo, ilabi na ikaw, padre Amaro. Padre Amaro! Ay, pagsigaw pingit diha. Binalangtas lakan ka. Ha? Shh. Keep quiet, keep quiet. Oh, hilo na lagi. Very good, very good. Now, paminaw ka mo sa aso. Ipatawag ni Lucifer ang iyang mga yawa alang sa usa ka danong konsili. Ang isyu mao. Unsaon man aron mas mudaghan ang maimpyerno. All right. Relax and listen. Maayo! Iniana mo akong insukupan. Unsay atong hisgutada mong Ginoo? Unsay atong himuon aron daghan ang maimpyerno. Atong isabwag sa kalibutan nga walay Diyos! Umang tugtugin naman na! Hantod nga doon ay simbahan na agihapoy magsabwag sa mensahe kalabot sa Diyos nga akong gikasilagan. Atong patuhuon ang mga tao nga dili tinuod ang sala. Apan kung wa pa sila nagtuo sa sala, dili unta mapuno ang kumpisalan matag First Friday ug Semana Santa kagwang. Aw mas maayo tingali nga himuong mabisi ang mga tao. Patrabaho ang mga tao kapito sa usa ka semana. Pasimbaha sila bisan kapila. Patabanga sila sa nakinahanglan bisan kanusa. Parosaryo sila bisan asa. Bravo! Excellent! Mantigo yun ka. Kang yawa ka. Panuway kang dako. Nan karon na sayod na kamo sa lesson sa atong sugilanon. In the name of Jesus Christ, pahawa daw tang espiritu. Aha. Di na daugon sa singit-singit, Padre Amaro. Kuwang kaayo ang imong pagtubo sa surrender na lang. Hain ka og patyon ko na lang kamong duha, except nimo, Cheryl. Unsay? Murag taas pa ang atong istorya. Unya na lang. O, aron dili mo kagawas. Akong siratan, kinipultahan! Sila sa ikaw galingon lamang. Mao ka na gitawag og telekinesis, attorney. Kinsa man kaha ko nun nangita na ako karon. Muadto para ba unta ko sa ospital. Buongiorno, Sir Stephanie. Oh, kinsa ka man, padre? Ganong nakaila ka kanako? Si, by the way, mi chiamo Padre Gabriel Nani. Ako day si Padre Gabriel Nani, Sir Stephanie. Usa ka exorcist gikan sa Vatican City. Ug unsay akong ikaalagad kanimo, padre? Well, una, gikalipay ko nga nagkaila kita. Og nagpasalamat ako nga nahimo kang aktibo sa Deliverance Ministry. Nianhi ako sa inyong Archdiocese as an invitation sa Arsobispo. Aron patagon ko og talk panahon sa santos nga ehersisyo sa mga kaparian. Padre, doon na ra ba ko'y lakaw? Muadto pa ko sa ospital.
Akong duahon si Father Amaro Cervantes. Si, ang pare nga akong nadunggan nga patunghaon sa kursong Exorcism and Deliverance. Benny. Nadiskrasyam ko na siya, apan sa kung tanaw, usa kini ka form of retaliation gikan sa pwersa sa dautan. Mahimo bang mukuyo ko nimo, Sor Stephanie? Sige, mga na kita, Padre Nani. Well. Murag hapoy naman. Murag kapoy na mag-storytelling, no? Kapoy na. Tapuso na nato ning tanan kay total patay ang Diyos nga inyong gisalikan. Diha ka na sa'yo, Franco Castillo. Oh, ikaw! Ug timing pod nga nagkatagpo ang atong dan, tao nga gigamhan sa espiritu ni Baal. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!